Hey guys! Good morning everyone! Ano yan usab guys sa panibagong yugto ning aton drama nga dili ko gwapo, tutoke lang. Of course, bago ta mag-proceed sa aton drama, mag-shoutout sa tagay sa mga pipila ka mga commenters ninyo ngadto sa drama nga Pamilyang Kalandrakas. So gito ta magbasa guys kini mga commenters po gito nawa pa na ko na magbasa. So ato lang po tong i-continue kay para po pambasa mo dyan nato yung mga comments, pero kani siya nga drama, Pamilyang Kalandrakas, so man na siya kaan ka na ng drama, pero naiuban gito commenters na mapan nato na pasa man nang i-continue na lang po nato, kay syempre nag-effort ba sila comment, so ato pong basahon. Anyway, sa mga new listeners diri guys, mga beginner diri mga new subscriber, sa mga gusto na dyan mamati sa to ang drama, paki-fast forward na lang ko guys sa to drama nga estimated time. 5 minutes ang minimum, then the maximum is 9 minutes. So, fast forward na lang ko because as of now, magbasa sa inyo mga pipila ka mga commenters. And, mag-share sa ko gamay guys, no? So, the time check. The time is, what time is it? Kasi, oras gi ka nun. 9:31 guys, in the morning. Ayan. Dali na kayo guys, grabe. Nimata ko guys, mga around, alas 8 na gito. Actually, nagdamgo pa ko guys, lamig kayo akong tulog. Kaso lang kay gipo ko ni mama kay alas 8 naman di ay. So, dugay po ko nakatulog kagabi, kay I'm just thinking about him. Charas! Joke, ito guys. Dugay ko nakatulog kagabi, kay nagunahon po guys ako ang vlog. Then, nagunahon po ko. Actually, wako nagunahon na. Na-addict na din ko kaka-TikTok. Nga na guys ng technology karon. Ma-addict ka sa social media. Like, sige kung scroll, ano ko kasayad guys na magalas 12 naman di ay. Grabe no? So ako lang pag scroll, dapat di na ako na lang itong edit. And dapat naka-upload pa ta kagabi ganita na karon premiering na siya. Kaso lang kay adikta guys og TikTok. Like sige tagtanaw. Anyway, mag-post ko niya og TikTok na ako. Charas! Kinay addict og TikTok. Mitaw. Nag-TikTok po ko guys and i-share na ko. Ayan, kung gusto mo dala sa ko ang TikTok, ako i-post dira sa tong short video. Makita niyo din na. Kaya actually guys, once na maging make ka na ganing hilig og mag-makeup, tama dito yung ni Brillantes, Andrea Brillantes, nga, you may spend 2 to 3 2 to 3 hours guys sa pag-makeup lang na for 10 seconds video mura na, then you spend 3 hours 3 hours di ko nagakuan guys kay syempre guys ato pa nananaon guys foundation, concealer, eyebrow, eyeshadow, lip tint and cheekbone na to at ibut ngan kay para ina brag ko antanaw ba na maka-attract pero labi na sa ko guys, as you can see, daghan kita bugas. Muna nakalangan ako siya tapalan before I'm going to put some foundation on my face. So, you know the secrets naman, di ba? Ako na ginakwento kung sa akong sekreto on my face. So, nagbutang lang naman ko guys, o concealer, man akong dot. And karon nakita niya guys, na bro, wala kayo no. Pero, kakailamos lang na ako. Ayan, nakita niya, wait lang. Yan na siya, puro different colors. Kay mo na siya ang concealer. So, ako nabutang foundation. Kay, ang foundation, good for the, whole face. Good na siya. And, medyo liquidity siya kaysa sa concealer. Ang concealer, guys, na ipagka-sticky. So, ang concealer dyan akong ginabutang dyan sa mga bugas. Din, gidat. Gispray, kaya akong siyang gikata, guys, para dili halata. Ang foundation, bagay siya sa whole face. Kay, kuan siya ka ng medyo liquid. Kaya na ganing tubigon kayo siya kaysa sa concealer. Kaya yung concealer, pantapal dyan na siya guys sa mga lichiborecho sa naong. Anyway, sometimes nag-edit ko guys, nagka-on po ta guys og pamahaw. Share lang po na ako. Mga talig niyo, ang sudaan ako is sinabawang isda. So, nagpasalamat ra po ko guys na kaulit mi din kay kung gito pa mi sa Davao, sige rami og karne. Like, daghan mo gito yung mga rasyon guys. And, dili ka makaluto gito og tarong kay syempre gito guys dapat tinibo ka magluto sa isa ka adlaw tama na jud na gabi sa pamaluto kag karon laro mahal kay ang palito ng gito na ay gas range na no dili kanang butin
Maski ang cellphone guys, kung magpa-charge ka na bayad, okay ra tag 10. Unya kay tag 25 pesos guys, ang bayro nun, maka-shit ka ayo no. Unya, what if kita, di ba? Puslot jud gito mato na di jud ko ganang gito magstay. Kisa pa ganang magstay guys, wa kay tarong katugan. Matugra ka gito sa may CR. Like, duh. Agwantohon guys ang baho. Come on guys, na wala pa ka-experience. Nya, kung dito mo magpa-hospital, labi na ka ng mga runner, mawag ka po yan gito try nyo guys, dapit gito sa CR nya, ma-experience ninyo ang among na-experience. Isad kayo kay, usay guys no, labi na ko na mo sa kanang sa simento tog or sa ka na ganing yuta, inyo na po tayo karton. Da guys, wala mo kasayad, kadug na day ninyo ang ilaga nga dako na burag ireng ginoo ko. Pero gito ra jud ko guys, naka-experience og ingato, nawa akong pagka-OA. Actually, di man po ta OA no, pero nawa jud ako tong pagka-inarte. As in, lagi. Like, mura jud kag wala, mura ka nang katugayan guys mo stay gito kay mura normal sa imong tanan. Like, it's normal. Like, it's our new lifestyle gito So, gito na ko nakita. Ay, okay naman nagdiri pero kung first timer mo guys, sa akong ate, di jud katog gito. Jud siya katog, sige ra siya. Ay, ana! Kay mga lamok gito guys, grabe katagugtian. Ang among lamok diri guys, mahadlok ko mo patay. Kay nagtulang kigang agi. Ginoo ko. Ako na lang jay moingon na, sige pamaaklan din na kay unsaan man nagyapis man imong tiyan. Diri guys ang mga lamok yagpis kay tiyan. Pero gito sa SPMC. Mag-iw na lang good ka guys. Kay busog kaayo ginoo ko ang tiyan nagburite. Burag kabutuhon. Makita jud mo guys na ang tiyan ana jud nya ning huba ang kuan ang white. Ako na ilhang kuan ba ano gyud sa busog kaayo. Pero diri guys nagyapis. Nag-itom rantiyan. Gito guys, bro, makita na nimong ugat. Grabe, pagkatag ko. Lamok gito Inya, pag mangingkit siya guys, manghubag. Grabe ka susunsyado gito ang mga lamok. Like, ang among gito mga kauban guys, gipag no ka ang mga kuan. Grabe, di basta-basta ito. Ang mga panitaghan kay pinaakan sa lamok. Sabi na ka na di magmuskit sa ska. Dugo kung di kag lamok. Gito Pero in fairness, ang pasalamat po gito guys. Kay, dako kay tapang gito guys. Like, zero balance yun may gito Grabe na hospital, the best dyan. Matoy hospital guys, the best. Na ako ang na-experience. Kanang the best kay, dako kay sila katabang. Labi na kay papa sa sitwasyon. And kay kung gito pa may sabutuan, my God, bustot atong bulsa kay cash gito Pero gito guys, daghan kay maduulan. Number 1, nagyod ang PhilHealth daw kay tabang. Og ang senior papa. So, sa mga dapit diri I recommend you that hospital. SPMC lindot kay na siya guys. Good for the indigenous. Like me, indigenous trying to me. So anyway guys, sa pakwento na nun ta guys ato ang kagahapon gito sa SPMC and sa akong daily routine karon. Anyway, ano na guys ang nagsumpay natong drama nga dili ko gwapo. Tutok lang. Just keep on listening guys. Imong kalipay. Amang ka. Nga dili makasulti sa imong gibati. Naunsan man ang kinabuhi ko. Naangkon ko ng tanan. Buta, bungol, o nahimong amang. Bakit? Unsay naari mo, nga wala ko. Nganong daghang nayabag di mo, ha? Simple lang, amigo. Dili ko gwapo. Tutuki lang. Dili ka na uban ilang dugo. O karon, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Dili ko gwapo, tutuki lang. Babae kung ilalaki na usap kay naman. Kes, yan na nga kong anak Oh, nang mikay. sige, pagkakus mo. Agkisas makadaghan. Liguwa sa imong mga halok. Oh, nang mikay. Tago ato. Franco! Nay, Saan nang naungi mo do? Franco, Saan? naku sa mandagway ni mo, ha? Unsay na Uy. tago ni mo ay tugan? Nausan ito ganyan na mapariglan. Kapatsun ko na. Kinsa man? Kinsa? Oh. Tugana, kinsa pariglan. Tugan ano di makamutugan, ha? Kumutong yung Ano ni mong naw? Ay, ayaw lang panghagis diyan Say, panghagis. Malipay kong hitabo si mong nang sana. Ay, paso na eh. Say na paso.
Kuan, yaban og init nga tubig. Unsa? Uy, anong good taon nga nayabaan man ka? Kuan, kining nasigiran ako termos sa yabo. O dili paingon ako. Sa? Ngano man taon, uy? Walang sipyat lang, Chris. Lagi, beog doon itong kaingunan akap na. Ginapasaluon ba? Labi akong amping ni mo do. Tibalalim pag-imon ni mo hap. Siyam kabuwan kang gipuyo sa kong tagoang kando. Hapit pa kumatay sa diyang gianak ta ka kay suhi man kang dako. Turbida, nanay. Gusto nanay, sigbalik, nanay, sigbalik. Oo, nga, di balik ko na. Rabi kag bata ka to. Oh! Siyam da. Ay, gusto ko na Wala. Ako rin sa daan na tanan. Wala lang tao. Ako rin kasana ko. Ako rin ay. Lagi. Oh! Sige. Pagsultahan na mo ni Keso kay Tasha. Sige na. Sige mo nagbalik-balik na istorya sa mo. Okay. Okay, nanay. O ikaw, hoy, manggid kay uyab nga babae, ala. Kana na Las Chris, pangasawa na. Oh, bida ko na. Sinang Mga mikay tagpag magkuto na ko, Chris. Sinang Sige, mikay. sige, biyahan ta mo ka diyot. Mazinggol pa ko. Okay. Niyanan yung ko, paabot ko nimo. Arasultihan ko nimo. Kung unsa tong maayong paagi nimo. Okay. Sultihan di ka. Pero kinahanglan sakripisyo. Sakripisyo? Unsa man day na? Ulahan ka ni. Ako bulahan? Yes. Ikaw ni, ikaw ang pinakabulahan ng lalaki, pinakaswerte. Kadaog luto nga worth og 200 million pesos. Pag-sure niya, Franco. Sure ko na, o siguro kung lampos ka ni, mabulahan kayo ka. Unsa man ka na? Unsa ka na? Kapdos ba na, bida? Ha? Ang si Hapdos? Akong pasoy. Aw, nakitambala na? Naman. Kaluhoy taon na ninyo mong kahimtang. Uy. Pero okay ra. Gwanta pa man ako. Okay, sige, padayon. Unsa nang imong giingon? Karayot, inom sa kong tubig ha. Kuhaan ti ka. Salamat ha. So karon unsa na? Kung mo yung kasong isugyo, di mo siguro malipayon ka. Unsa lagi? Oh, yeah, Miss Babes. Unsa? Unsa pa ka di, Franco? Ay, Siguro kung malampos ka. Sakrisyo lang ka. Usbunin mo dagan sa mong kinabuhi. Magpakalaki ka ba? Siguro kung maangkon ni mo sa mga babes. Kay karong panahon na, wa siya uyab. Buwag sila GC. Usa, usbang dagan sa mong kinabuhi. Panguyabis, Miss Babes. huwag ka malipong. Gusto kang patyong ko ni Andy, ha? Ilabra ba si Andy ni Miss Babes? Bida ng istoryaho ay mahimo sa andi, na. Ngita si Miss Babes o lalaking kasaligan, lalaking di siloso, lalaking kasaligan yun. Nga, kapanalipon niya sa higayon ba? Lalaking may baruganan, lalaki nga mantigong morespeto sa iyong sigkatao. Lalaki nga dili ang bugiro, lalaki nga mapinanggaon. O, abi ni mo, kita na ko ni mo, Chris. Bungan ka. Tuo ko nga musugot na as Miss Babes ni mo. Uy, Franco! Dili ko makahimo, ana, oy! Dili! Aw, kundi ka, nugon kay Chris, nugon kay gayunan, mao na. Dili taon na musugod sa sama nato, oy! Pobre! Matot pa ng Miss Babes, dagang nag-ilog kaniya ng mga professionals. Di wills pa. Unya mga gwapo. Aw, mo ba? Aw, di man ka. Di ka mapugusan na. Pero, hindi sana ako kaya, watay unay. Uy, Franco. Pero, mangutan ako ni mo ba? Wa kay tinguha kang Miss Babes. Oh, bida sa nang istorya ha, Chris, oy. Wow, oy. Ngita na gwapo. Niya, gwapo di ko. Oh, Franco. Di ko gwapo, pero tutuki lang. Oh,
Franco, nagdakog edible oil. Pag-ulit mo sa pambina nito. Bina. Manang? Manang Inday? Day! Miss Babes! Maisogo ka? Ice palihog. Ay, ariglado inday, paabuta. Palihog ko. Naghatag og kahasol si JC nako. Wa ka nila ang isugo ka na ako, inday? Lingkod lang diha Manang Inday. Ay, okay. May problema ka, inday, babes? Doon na Manang. Kinsa man? Ang kanhi kong uyab nga si JC. Katong lalaki nga nagadala og bagyo? Manang Inday. Ay, hanginon, magod kayo katong tawhana, inday. Mao bitaw hinungdan nga gibuwagan ako. Pero magsige pa magsamok eh. Ay, kung gibogan na nimo, ayan na gayod og baliki. Manang Inday. Mao ka na usahay, inday, no? Kung manguyab kag dato, sama nimo, ang mahitabo ni Ana, parehas mong tag-as og ihi. Unya, kung makadiferensya, magpatag-asay man og garbo. Kung kinsay mo surrender, tungod kay pulos man mo adunahan. Mao nga ako pa'y ikaw, inday, babes. Kung manguyab ka man, mas maayo pag manguyab kag pobre. Kay ka na, imo pang madiktaran. Manang Inday. Sakto gyud ang akong giingon kanimo, inday. Kay kung ang imong mauyab, ubos nimo og kahintang, ay dili gahid ka na manghinambog. Ay, pero may gyud nang magpaubos kanimo og serbisyuhan ka pa sa husto. Pero kanang imong mabana milyonaryo, iyahay mo patag-asay sa inyong karbo. Dili man na mahitabo nga manduan nimo, inday. Hinoon, muingon ka na nga, oy, mo drive ka na ako, oy hala, sunda ako, oy kuha ka to, oy paliti ko dito, o di ba, mauna? Husto ka Manang Inday. Pero kung ang imong mauyab, imong mabana, pobre gani, ay, magdagana kung unsay isugo nimo, dili na magsupak-supak. Pero kung dato, asa nimo masugo? Nang, Mauna, nga kung gusto ka mang magaminyo, may kwarta ka naman yun, pili ka ng mga tao nga imong masugo, inday, oy. Pili ka ng tao nga dili mo biya kanimo. Pobre mo ihigugma, inday. Manang Inday. Ay, ako unang adtuon, madam. Unsay ato, Si Babes. Ay, ikaw man to si... Jesse. Ah. Jesse, ang hinigugma ni Babes. Hoy, wa man siya din, sir? Unsay wa? Wa siya din, sir. Ayaw pa makak, ha? Na si Babes. Pasudla ko. Leche. Usap kay na Unsay ato, Si Babes. Ay, ikaw man to si... Jesse. Ah. Jesse, ang hinigugma ni Babes. Hoy, wa man siya din, sir? Unsay wa? Wa siya din, sir. Ayaw pa makak, ha? Na si Babes. Pasudla ko. Leche. Ay, sorry gayod, sir. Pero dili gayod ako makapasulod kanimo. Kay wa man dire nga akong agalon. Musod ko. Ala, kung musulod ka, magkatawag man akong pules. Sa? Nga nang matawag ka man kuno polis. Ay, trespassing man kining imo, sir. Uy, kahilas ko taon nimo. Tamparsun ta ka. Mo imo. Ayaw, sir. Kay peligro og mapriso ka. Si mapriso. Ako mapriso?
Uy, hanggaw. Huwag kang kailan ako. Ha? Garo ko taong mapriso ko. Kinadili man ang pagpamunog badge, sir. Mabawsi ka ni Ana. Kaila kag bawsi, sir. Mao ka na ang violence against women and children. Yamat ragod ni mo. Ha, gusto kang mudangot ako sa Law Center Incorporated? Unsa maguno na siya? Usa ka na ka non-stock and non-government organization, sir, nga mohatag og pre nga legal services og social services ngadto sa kababayen-an og ang usa sa dangpanan diha mao ang kanhing ombudsman Attorney Virginia Santiago Palanca. Unsa? Gibalibaran ni mo ng Inday si JC. Busa, ayaw na lang magpamugo, sir. Unya, ayaw sa bintaw na ako pagkadapate. Kay babae, baya ako. O kasambahay, rapod ko dito, sir. Doble kayo ng imong sala nga mahimo kung pagkadapatan ko nimo, sir. Hello. Diyan ka na. May bawal ko gani na magkakapantay ka lang ako, ha? Hala, ayaw, sir. Harassment ka ng imo, sir. Mahimong mudangot gyapon ko ni Anas Barangay. O sa law center niya ng imong gipanorte. Pagpanghulga man ka na, sir. Hello. Ano ko? Maayo pa, sir. Peace. Da. Lakaw ka lagi. Isa kayo na siya siyang kotse. Tuwa na siya. Naminaw ka di ay inday. Nagpaduol ko ng... Nasuko. Iyang takong tamparuson. Ay, nako. Bisag ingon lang ko ni ini inday, pero igba sabihin taon ko og Facebook og maminaw sab ko sa mga balita. Nga dili gayud mahimo nga dagmalan ng mga babaye. Kay dakong supak ka na. Salamat pa ng Inday, ha? Unya, pasaylo alamang usab ko inday nga namakakay. Nahibaw man ako. Nga murag dili ka gyud makigsulti kaniya kay matod pa nimo samok. Sakto kami ng Inday. August mo na ako. Salamat kit kaayo nang. Maugod na akong giingon kanimo inday. Murag tunlon usa ni nako. Pobre, lahi ra. Kay para nila sayo na ka mo ang kwarta. Oy, na naman kay daghang kwarta. Ikaw manggod ang nakasunod sa katigayonan sa imong mga ginikanan. Basta nang. Usbo na ako. Salamat kit kaayo nang. Unya inday, ayaw po palabi og inom. Mahubog ka unya. Ay, may kaso nang uy. Di aram ko sabay kod. Aw, hinoon. Okay ra inday, babes. Ranko. Oy, nay. Oy, ala Ginoo ko. Karon pa ko kabantay. Nahibat ng gunang naong munak. Murag bag ang nauna ko sa paso na no. Uy, naunsa naman intaw ng dagway mo dong. Ay, Unya unsa man, mo trabaho ka karon? murag di lang tingali nay. Tawagan ako sa Miss Babes. Ay, kaluoy pod nimo. Nagdanghag ka man god. Mauna. Hello? Hello, Miss Babes. Si Franco na ni. Oy! Nganong nanawag ka man, Franco? Oy, makisulti ang ako, Miss Babes. Ay! Wa kabangon! Hubog kayo kagabi eh. Unsa? Ari ako din oy, Franco, tabangi ko. Nagkinahanglan kanimo si Miss Babes. Ug makaam-am kaniini kaniya sa iyang mga problema. Ari adiri, Franco. Kasabot? Oo, asaman ka. Trabaho lang ko nay. Oh, mo trabaho kang inuan ng dagway mo? Dara ni nay.
Madara nang nahiwi ang naong. Oo, nay. Sigurado ka? Oo, nay. Motor nga yun. Adiot lang. Oh, uy, Franco, Part, ikaw. Ano niyam ka? imo niyo. Kao? Gamitan nimo. Init kayong panahon. May na nimo. Iya, murag sa gunso naman eh. Gabi prutas, karon kao na sad. Giara na ako sa kayo eh. Ay, marakang kao na eh. Denver Nuggets. Unsa man eh? Datong? Ay, da. Alam ko sa ako ng pagsabot. Basta, ako ni hatag nimo. Luuya taon anang naong ni mo eh. Sige na. Okay na. Lapati kong naong. Pero, wapo magkasing-kasing, di ba? Okay na ko. Nyasa mo ka paingon? Ang duty ko. Baka bang Miss Babes, subog kayo. At tuon ako. Ha, kuyawa ko dati manon ni mo? Timan nun ako. Pero na akong pagkatiman niya. Akong ginauna nga. Ikaw may akong giatiman. Ikaw, Parts. Sa? Diyan na ka. At tuon ako sa Miss Babes. Hoy! Hmm. Nakaw na! Kisa. Pahong ka gida. Ang gawa ning Franco. Tunto jud kayong dako. Miss Babes, di ka mo kaon? Labad ang akong uman ng inday. Ay mo samot kalabad ka ni imong ulog, dili ka mo kaon. Pasagdi lang una ko nang... Nala, sige. Biyaan ta una ka. Salamat in town. Maayo kay niya ka na, Franco. Hubog in town ka tos, Miss Babes. Wahay ganang mukaon. Unya, labad ang ulo. Ala, Franco? Naon sa man in town ka ng nagoy mo? Kuan kining sayo na kuan kining disgrasya ra ni. Way problema na lang. Sayong pagkadisgrasya, ha? Kanang kuan magutan ko kamunggay ha. May gupon ko sa boss kamunggay. Muhigop ka kadto? Miss Babes. Miss Babes. Matao na. Bangon sa. Franco. Higo pa ning init ni sabaw sa utang kamunggay oh. Huwasan ka ni. Ha? Sige na. Bangon dia. Dili ko. Higa kay go oy. Higa bangon dia. Higo pa ning sabaw. Sige na. Ano? Dos. Franco. Sige na, bangon na. Pagsupak. Higo pa ning init ni sabaw sa utang kamunggay. Huwag tang ligin ang labad sa mo. Sige na, bangon na. Na, resulta na sa mong pagkapalahubog. Hubog-hubog ko ka. Tungo si mo iyap. Franco. Mingaw ka sa. Tungo GC. Ato pa rin yun. Ramuha ng kamingaw ni mo. Hindi ka mo ginom-inom. Ikaw ba ay pabadlong? Guwapa ka, pero pabadlong ka. Sugo ako. Tagon ko GC. Huwasan ka, okay ka? Franco. Oo. Kibuha ka rin, yung sakitan di ka. Tagon ko GC. Ambil yung cellphone mo, be. Franco, dili na ko niya. Oh. Kadungog ka? Dili na ko niya. Tunay uban kan hilalaki na usap kay na Higo pa rin init ni sabaw sa utang kamunggay. Huwag tang ligin ang labad sa mo. Sige na, bangon na. Na, resulta na sa mong pagkapalahubog. Hubog-hubog ko ka. Tungo si mo iyap. Franco. Mingaw ka sa. Tungo GC. Ato pa rin yun. Ramuha ng kamingaw ni mo. Hindi ka mo ginom-inom. Ikaw ba ay pabadlong? Guwapa ka, pero pabadlong ka. Sugo ako. Tagon ko GC. Huwasan ka, okay ka? Franco. Oo. Kibuha ka rin, yung sakit na di ka. Tagon ko GC. Ambil yung cellphone mo, be. Franco, dili na ko niya. Oh. Kadungog ka? Dili na ko niya. Ano na? Di ba ka kaniya? Ang balabi mo kaginong gabi eh. Huwag magbuot na ko. Oo, mausad. Higop-higop na ng kamugayo. Pero huwasan ka. Sa may gluto, ana. Ako? Sige na, higop na. Sa may lasa, ana. Sus, ay nagulo na ang lami. Ay, importante, mawasan ka. Huwag tang labad si mo. Ang bebe. Ang saman, ungita di ka. Sa'yo pagtuunin mo na ako. Bata? Ito, sano? Sige, tira ko tsara. Para sa sabaw. Di asang tasa, sudlan ako sabaw. Okay? Ambe.
Tra, may patuusab si Miss Babes. Mihigop sa sabaw sa kalamunggay. Pero sa dihang ako'y miagda, wag ayon mo bangon. Kalain, baglami, ani, uy. Sa ilgi reklamo rin eh. Tiwas sa lagi ko. Hindi na ko, eh. Gamay lagi na Dawatan na, di ko. Tiwas sa ba? Pero, Tiwas sa lagi. Aram lagsi ka. mugos man ka, uy. Ano wasal ka sa gibati mo? Tuo lang na ko. Ha, believe ko ni mo, Franco. Imong napahigop sa sabaw sa kalamunggay si Miss Babes. Gamay ka na patang ay. Manang inday. Gamay na kina. Ay, nagunaw na. Pero parang may magic touch ka. Usa? Magic touch? Oo, ikaw rin nakapahigop sa sabaw sa kalamunggay ni Miss Babes ba ya? Hindi na big deal. Ano eh? Pero taon, naunsa man ang dagway mo yung taon, Francoy? Naguba man ang imong now? Nay, oh, napaso man ha? Tatoki ko. Samot ka ba ti akong naong no? Oh, Malayinday. naku, Magdel. Ay, Miss Babes. Oh, uy. Maligo na ko nang. Okay ka naman? Okay na ko. Baya no? Epektibo day kayong sabaw sa kalamunggay? Okay ko, Franco. Unsa man? Dito man na kasi mong tambal? Oo, man na. Ayaw si Piata ang pagtumar sa tambal, ha? Aron mamaayo din ang mga paso ni mo. Okay, Miss Babes. Manang Inday. Ihatag ni Franco ang towel. Oo, Miss Babes. Sige. Arin ako sa swimming pool. Franco, Ah. kuha mo na ako ang towel. Unya, dad, ha? Ato dito swimming pool, dad, Oo, sige nang. Magpaabot ko. Yan ang tawil nga gamito ni Miss Babes. Oh, uy, si Miss Babes. Nag-irag-irag sa lingkuranan. Ayaw ang pagkapusing, Oh. Naglaing kabuhin ako na. Nagtupis naman siya. Dali na ako. Stansya na ako. Di lang ko padool. Kamayan na. Pero si Bia Alonso. Sa glasses ka nakikita. Waang nga niya eh. Ako rin pa may kataas tawil na. Hindi lang ko doon niya. Tingalig, kumbulsyon ko. Franco! Oh. Dool dire! Ha? Kisampit na noon ko. Franco, dool dire ba? Diri lang ko. Dool lagi dire. Sige na, kaya ako isugo ni mo. Okay. Oo, natin may mo. Ipadulon mo to. Ay, kanindot niya. Miss Babes, diarang tawil, Ibutang diha. Itabon siya mong lawas, pero di ka panuhutod. Ibutang lang lagi diha. O, kuhari ako cellphone, Picture ko. Pero sa dili pa, hilo taon na ako. Hilot ako, okay? Tiki, abiyan eh. Sige. Hilot di ka. Makamao kang muhilot? Oo. Kung may tigilot nanay ko, suhi mo ko. Ha? Masay suhi? Kuan ba, pagpanganak bang nanay na ako, suhi ko. Mga ayon ng mangilot ang suhi. Mao ba? Sige na, hilutan ako. Sige. Muubo ko, ha? Sige. Ubo. Kaputi niya buko-buko. Sa mga pay mo. Kayo ng pislito na. Sige na, hilutan ako. Oo, Miss Babes. Niya. Uy. Kana, sige pa, Franco. Kana, sige pa. Kalamian na, Franco. Sige pa. Kana. Yan. Uy, ngano ka? Uy, mo ko nagyapak ang lubot. Mida sa mo eh. Ano tao? Ay, palabing. Di halain kayo. Sa? Magbuot ka. Ganahan man ko, Bidahin lagi palabi. Nagtusking ako diri. Sintos kig ba, uy?
Kultihan ko, basta maingog. Ang lagi ghost pa na hong ni mo. Sige na, padayon na kilot. Sige na. Ano lagi? Sige na ha, padayon ha. Ano lagi? Lagi. Ibang ko na. Nakakriyan. Ay, lagi pang ani Padayon ha. lang lagi, padayon ba? Oh, lagi. Sige Oh. na. Asa si Miss Waves? Manang? Ha? Ay, naliko. Ito sa swimming pool. Si kauban? Silang Franco. Silang duha? Silang duha. Ato alamang ninyo. Andi, kusog ang kubas dughan ko. Parehas ta. Nangaligos lang duha sa swimming pool. Makulatahan ko gid Miss Franco ron ba? Una. Stop! Sa man din nakita ako. Hilot ni Franco si Miss Babes. Kuroy ni surok akong dugo. Inumang sa ako. Wa ko kasabot sa akong gibate. Nagtupis lang si Miss Bates. Nagubo. O gihilot ni Franco. Taka, aning lainan sa kong kipati, uy. Okay. Stop una, stop sa. Gusto na, okay na. Muhayang ko. Isabot ko. Ngano ka, uy? Mura mo ko kag ni utong diha. Wa man. Okay na nihayang na ko. Hilot akong bitiis paingon sa akong paa. Niyayang siya. Pero ni ay laing nag-ubo. Uy, sige na ba? Sige na. Kanang, Akong bitiis, si Luta. Unya, saka paingon diri sa akong paa. unsa? Paingon diri dapit sa akong bugan. Miss Babes! Guys, unsa to? Hiluton ang batiis padulong sa paa. Oh my God, shit! Guys, naku guys, masisiguro guys na bayot malalaki gyud labi na makita ni Babes. Kaya in personal, in diri daw sa drama guys, grabe kuno ka sa sexy. Oh my God, kasi may di masexy ano guys, na two-piece rig so. Oy! Anyway guys, ang mga di na mamati sa to ang reaction video. Yung may next na video guys, so magkiyaman natong drama nga. Dili ko gapo. Totoo lang. So as you can see guys, so, wait lang guys, share ko lang bago tayo mag-reaction video. As you can see, nakaprepared ta because magtutaog dagat, mga ligo guys, kaya tayo ligo. And gito ta maligo. So, karon wala kay init. Makita niyo guys, wait lang. Wala siya init. So, siguro unya mo init na pud niyo mo ng karon, mula agmike. Unya na pud guys, magabi-gabi mag-display na pud si kuya o kanang barbecue. So, karon jud bi makahigayon. And dugay ra po naman igiplanuhan guys since atong nakauli si kuya gikag Davao, Manila. So, si kuya gikag Manila 3 months na siguro kay 2 months naman may gituo sa Davao. So, 2 months? Yeah, 2 months. So, gito ra siguro may karon na last da siguro na may guys na nagkadugay gituo sa Davao. Kaysa na 1 month raman may kapin. Hapit ra po ni mag 2 months. Karon na jud ang nadugay-dugayan. Pag mo na na pinakadugay na mo nang. Pero ang uban namong gito kauban guys, kung mga na mo, ko guys, tuig na gito kapin, way uli-uli. Kami na ba na 2 months pa lang. So, boring nga naman guys na 2 months pa lang may gito. Unsa pa ka guys ang 1 year na gito Like, sige sila balik-balik. Kami balik-balik mo po nun may gito. Pero tigdugay. And gani January may nakauli, ni balik may gito. June, May 21. So, mga pa dito yung mo, kumbaga, dugay-dugay, nga duha may kabulan dito Ang uban guys, duha na kabulan, isa na katuig dito, straight, why uli-uli, kay kana man ang gipang chemo, o gipang brad. So, dugay kay na guys, kay by section man na sila, so every 21 days, mabalik. Nya, labi na sa mga guys nga layo, ang uban, mo standby na lang gito
gito sa gawas sa kuan ka to mong gitambayan na dapit sa CR. Gito adyon magatambayan. Kay pareha sa mo guys 11 hours ang biyahe. Pero karon na pagkaulian na mo mga na siguro ka oras 8. Ay wa ko kakuan na to kauban pagkauli kay nihapit ko mo kayo. So sila mama na ang ni diretsyo padalan diri pero katong una na nag bus me naaptan me og 11 hours. Apin na kuan ka na ganing hapit-hapit. Pero kung diretso guys, nara sa 8 hours yun. O ka nang pas-bas na ang dagan, 7 hours yun na. Pero kung manakayan ka guys, like bus, dugay jud kaayo kay syempre maghapit-hapit pa na sa mga pasahero. Moto nga maabtan og 11 hours. Pero para sa mga nag-ambulance, diretso ang biyahe, 7 to 8 hours agad. Mga na pinakakusog. Ang speed ata na nila na 68 to 80. Nga. Basta guys, kayo mo apa sila guys sa mga bachelor kusog kay padagan. Okay, so salamat sa mga namati sa to ang kagahapon dito sa SPMC. Balik ta guys sa tong production video sa tong drama nga dili ko gwapo, tutuki lang. Like dili ko gwapa, tutuki lang. Di ba nga na guys no? Na pagdaan ni mo di siya gwapa pero pagtutuko ni mo hala. Gwapa man din siya. Sana on. Bitaw balik ta guys sa gito. Nabitay nga na guys like ikaw di ka itsuraan pero kay kanang kabalo ka mo diskarte like kana ganing mapanggaon ka. Kanang dili ka kabalo mo panakit og babae, di ba? Dira jud may gagma ing babae sa imo ha. Di ba? Wala magay kay appearance pero guys sa loob gwapa man di kag loob na may nga na. So mo nang dapat jud ililawon sa isa ka tawo. Okay guys, balik ta sa tong drama no. Nakatong nabubuan siya ininit. Ginoo ko guys sabaw. Kaysa may ako pa to guys no. Kung ako pa lang jud ang nasa katayuan ni Franco, musukol ko oy. Ako po siyang bubo ng ininit. Kasakit ato guys. Asa ka na guys na giparesitahan nito siya sa doktor guys. Kaya napasok jud ang nang ugani ng hubag. Ginoo ko sakit jud ay kaayo. Sakit jud ay kaayo. Unya wala lang po siya nagpaapi-api guys. Sus ko, kung ako pa lang to, ako dyan siyang gikuan. Kada ganing gibubuan po. Kung nagpahit sa ako pa siyang gibubu. Kaya ihalta man kay guys na gituyo, diba? Matod palagi gituyo. Gibubu dyan sa ulo guys. Ug sa nawong napadulong, ginoo ko pagkasakita lagi daw. Bago pang nagkulo-kulo, mapasok maganita na kanang pag-abranita sa kaldero na napi mga steam. Kanang steam bitaw. Diba kanang mahukuan ang usok ana, sakit kaayo. What's more na kana yung ininit na gid guys ang naabutang sa imong nawong, di ba? Mapaslit in town, kumbaga naluto. Sakit kay na guys, promise. Unsaon ka na niya pagkuan. Gani kay dapat gani di ko siya dapat mo duty pero kay nagubog-hubog man guys si Miss Babes o kay si katuyahang yaya guys or yang katabang kay di man niya kaya. Nagpatabang in town siya guys. Gito silang driver na si Franco. So niya gitog ahat si Franco guys. Og mo na lagi ni. Kay tungod kay gipaunam siya sa baw og nahuwasan. Naligo guys. Naligo sa swimming pool. O gitawag niya si Franco pa ko og towel gisugo. Pag agtugido guys kay nagtupis man. Oh my god, nagtupis. So mauna ni. Unya karon guys kay pagtupis. Syempre, iyang gipahilot. Nganong si Franco mangyud. Na naman iyang yaya kato da iyang yaya iyang gipahulot nganong si Franco pa mangyud. Nalalaki ra ba gid to? Matod pa niya guys, diri adyo ko nagkatawa basi ko makumbulsyon siya. Shit. Makumbulsyon siya, wala ba siya tambal ana. Ginoo ko, kulba hinap na guys ang sunod. Sumpay niya itong drama. No? Labi na guys si Chris o si Andy ni Apas. No? Ay, duwa man Apas ka nang nibisita nga to sa balay nila Babes. Og nakitaan og naibawan niya guys na si Franco og Babes to sa swimming pool kuno laro ko na duha. Pagtan-og pag-adto gito guys kay nakit-an niya guys naghihilot si Babes. Og ang naghilot si Franco mao na ni karon guys kay ando ka buok. Oh my god. Si Babes guys, ay si Chris nakaangay ngadto kay Franco. Og si Andy nakaangay kay Babes. Mga shits, di ba? Unsa kay sunod sumpay niya to baka drama. Kung bahinam na guys magdumog jud kaani sila ng magbarkada, magsilusay. Oh my god. Unsa kay sunod sumpay ani naglibog na gud ko kisa joy magkadayunan aning upat. O kani si Kuan si GC nga mo'y kontrabida din ang drama. Anyway guys,
be updated na lang sa mga upcoming dramas. As of now, there's a talk na wag na sila magligo kami. Good day guys and God bless.